biyag, tita. Oh, adawag mo, Freddy, honey. Nagluto yan. Umawag manay. Sino date na, Freddy? Ay mabiit lang, hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawang daytoy. Ha? Rabi ay ngam apay adi ka pa'y lagawid. Ay, wan, paray. Ayos lata, paray. Anya ibagbagan. Okay nga raw, paray! Sigay, umayakaon! Agawin ka na, Rabi ay. Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. On the way akon, paray. Bye! Oh, sino date jay? Ay, hindi kumparit man, hani ka. Adapas kan iji balay dakit agaw awes. Ay, agrobata ko na. Ay, uwing, umayak tumanayin. Kunak man, maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, intun maminsanan, takababayin ba't ka ni kumpare? Anda nga min napataga pagsaritaan, may. Anya? Matiti kwartam, umayak tumanayin, Okay. Sikat di makaamuhani. Tuya temut itawa mangururay kan ka, Friday. Nagkapamanin aya. Ay, balay ti kumpare, bakit? Kan apay apare. Ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak no tayo may sa kumpare ti kasarsaritak itay. Siguraduam nga awan milagro nga aramidam, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anya man tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidat. Ay, agtal na ka. Agparik na mo't la kanyak no anda madingar aramidan. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdamapay. Na, Di tapay nalpasan nagsarita. ay, nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tanno bigat tagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinagkapwam. Ijay nga rod balay ti kumpare. Adapas ka ni di balay da. Di marayak. Asinaw, akong paren. Di mo mulam amaw. Amamok amin, akong paren. Ay, di mo amamod na jay. Ta barbaro akong parek. Ha, imposible. Sa bali, tagparparik na kanya ka. Adda ka di manon sa bali, babaeng. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod, akan na ayon ka manin ang marabyan nga agawaid. Na, Imposible, maitari na biyeng atapaskan nga at atin daram. ay maturog. Tan ko na, Mike. Di ka makawawat. Ha? Eh, talaga nga awan pa ng balew, jay amayaw. Ha? Babairo lata. Ay, inlaklakay na tiki na babairo na. Gusto na na. Di ka nagsangit ay. Ay, kasunod ang sangit. Kat nagsakit. Yan aramidan ti amam kanya. Napalot putag. Tanak pa yan. Ay, awan santi pateg ko iti amayaw. Bayan nyo, takasaritak to ni tata. Ay, alaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay subag nga amam. Anya, timbaga jay namkan ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang tatang. Agsangsangit pa yung nagipulong. Kapay. Anya, timpulpulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarabyan. Abay. Adaman ng chiksiyaw. Awan. Di man nagpasyo tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ay sigurado ka. Di nakipulaw ng itiinam. Uwan tatang. Promise. Adda chiksiyo niya. Tagtagaray. Uwan. Adda. Kaubingan na. Kunak tubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Dahil iti tiladawan na kita. Ha? Uy,
Uy, wow! Nagpintas Kan ubing pa nagpaisaw. Siyempre Oray lumakaya ito abam. Adamo basites ko Agbabayak, bakit pa'y? Oray saan ang lukas ta? Ang kasano, numamuan ni nanang. Di gulo man ay. Basta di mo'y pagbaga. Di na mamuan. Secret talaadwa na ito'y anak kao. Asinaw, tiki na sarita miti cellphone. Apay nga, pupudot ka. Ha! Jay manugang ta. Agipulpulong. At dakanumanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan nyo nga agamati na babairo yo. Imalalaunay kan ka ni Ismael. Ay, unay kalaki ding. Saan nakakasta? Kino nagsingputak? Ay, agtal na ka man. Imbak bakit ka ti agkon konsumisyon kan ka. Gapo iti kinachik boy mau. Ay, day tatimadikan ka. Ano ka abim makay. Isaw, ti panagbalin mo, manangimon. Ay gapo matla iti arapid mo. Iso akas tuyak. Sanak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiig. Ay, nasa papayapan naturog. Alas 7 la iti rabi. Maturog man ang tibagbagam. Ay, baka turdugak. Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan ta ti madi nga aramid mo. Maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y kanas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Ala, maturog taki din. Wow! Anda man ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo man ti pension mo. Ay, wan. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapnosan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo akwarta. Jak tupulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayatin na denggang. Unang ipashare nak ije balay yung kaano nga Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas ta ti bagbagam. Manon alawas ti napalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsinger iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanan ta bayada mo ti abang mo. Okay, honey. Umayan, mabit lang. Adda dito'y ni Frede. Ha? Asino da ka di? Ti salod-sod ko ti song batam. Adda ka di dito'y ni Frede. When? Freddy, honey. Addamang damdamag kan ka. Hani tarupa. Ay, banday! Ay, sandun mo na ita. Apay nga daka dito. Awalan kay tibain, Frede. Ay, sos. Kulat to, my God! Hasto, tinagparit na kanyak. At naman yung babaeng. Babae rin kalaklakayan. Freddy, honey. Ay, hindi kaya to sa unday to. Imposible adi mo ang mga asawa ni Frede. Shakti asawa na. Anay ko. Diyak mo dahi tangay magbaga. Imbaga na abalo. Iso ngay naklod ko. Amo karod ay si bibiyag ka pa yung asawa niya. Ay, husto daytan. Ala, may kan banjay ta gawitan. Freddy, lino ko naklagayam. Inalilaw na. Saan ka na kaya? Agsinatan. Rambaglaan. Aga-agaw iti asawa. Napanan nga ro din ni nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kapsat mo. Talo aldawan asan nagaw-away. Kasi mga ro din nanang. Siguradaw, asa na makaturturog na jay, tatang. Ay, saan na maulit? Las siguro na jay. Ingkay ay ni nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiaramid ka nakaw. Ang palamiisak pa iti ulo na. Pabalin ka nga iti boil mais. Maburi nga mga mingagsat nga awang ka istoryak. Oh, sure, Sir Pogi. Anya nagamaw.
Australia, sir. Manutawan, Mau. 18, sir. Ay, ubing ka pa eh. Ay, apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitray sa klatan dito bear house. Anya? Ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth. Agpaisaw. When, sir? Promise. Kaya mo tiya giskwila, Estrella. Awan mo't nga rin pag-eskwela, sir. Siya ka timang padal keng ka. Talaga, sir? Apay ang pagadalin na. Kat saan nakmat akap-kapin ano? Gaputa, agayatak keng ka, Estrella. Anya? Diya ko nagpalpalikaw pa ay. Isungay bagamitan no, ang dagasat ko no awan tap no amok tararamida. No ang dagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no basta din na, ha? Suray, ng awan maitulong ko ken ka. Sige, sige. Mayatag. Mayat ka iti anya? Kayat ko, ti maka-eskwela. Ay no kasta adagasat ko ken ka. Aklunan na, ay ayatan na may. When? Tatang, anda man ang ubing at chiksyaw. Awat ti marami dakta, gwapo mo to'y ama, may smile. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang ti may papaniti dayta. Saan? Iso ano ibagam? Nasya na ka ni nanang. Ang mga nagsakit, kapoy ti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramid yaw. Wala, isardang kuntaw. Kapay. Sinardang ang matan, tiyag-checks. Kapilitan na, tatang. Tani, ipanaw mo ni bakit ka o dagitan anak may nujak igbalay. Ay, very good no kasta. Ay, sana balikan niya. Talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras da ito yan. Sige, aguma ka, Friday. Ha! Nanang, papalan yaw. Apa, nagdakil tabagyaw. Pumanawakon. Aguma to'y amayong agbabae, Ismael. Ay, bakit? Niya ka kanay. Saan kumamakas ta? Di ka Di sakit-sagidan. Na. Ha? Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak na rudan. Ha? Panawak kong tababairong amam. Na. Kakonsumisyon to matlaan ti papain na kanyak. Gaputa bakit akaon? Isoksogat na kaon. Kat tinasakit. Agrurutat dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko nang naibagam kanyak, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Iso ano aman nugot ka ke ay. Agnaid ta na ije balay. Kwa, Freddy. Saan nga mo dagiti dadakkel ko ti may papankadata? Ubingak pa'y ang magkaasawa. Agiskwela at pa'y. Anya? Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay nakagbayad din ijay school. Ay, wad. Mabit lang Atoy. Kompleto na ito eh. Ay, uwan, sweetheart. Nen. Sino na ito umawawag kang ka? Kwa, ni uncle ko. Ah. Sige ha, umuna akong nga gawid. Baliwan tanto tagsarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Payakas jay tijar na. Ay. Sa balay ti agparparik na kanya ka. Ay, suro tak itinalimad ni Estrella. Simbrek iti dayta restaurant. Pada mo't alakay tinang sabat kan ko na. Kat inagkanan Estrella. Nakalala ilo na iti tunggal maysa. Ay, awanan pa inday ka babae. Pay mara.
Estrella! Freddy! Apay nga da ka dito ay. Managal lilaw ka. Asino day ta lalakay? Oh, mabit lang. Abay, asino ka padak alakay? Kachika, asino ka ba't padak alakay? Ano biyak ni Estrella? Nobya mo ni Estrella. Kita kayo! Saan kayo na ano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba na dya babae? Jaklain pangarap nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramidan sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay. Awan mo't ti babae pagapaan ta kuma. Iso nga agawid taan padak alakay. Kumusta kan bakit? Apay nga da ka. Anyak masapol mo, Freddy. Ay, kailiw ka nasawa. Agawid ta ni balay. Jack kaya. Di mo't nagsinatan. Kuha agsinublian ta manan asawa. Sanon, manjakaon. Kakaiso na anak ka move on akon. Naragsa ka kon, Freddy. Di na ko man riribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat. Atag bakit? Di nakbulat singay. Tamo kung day tangay style mo. Bulili kong kakiidea. Agparinto mga itisangwan ng bakit. Agpakpakasiak. Pakawanan ako ma. Nakasagana amang sulnet kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw? Chumakder ka dita. Tauray anyat aramidem. Jakon makisinobyan kan ka. Friday. Nanang, dani tatang. Kaya't na kayo makasarita. Papanawo mo ti amayaw. Awan ganas ko ang makisarita kan ko ana. Nanang, nabayagan ngagpakpakaasin ni tatang kada kayo. Nabayag mo na sinardengan na ti agbabae. Abay, di yo kadila ta mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Ornusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Gan kaasin ni tatang. Kas lapyak ngagkukurot akanayaw. Kay, basol ko nga raud. Kakaiso na natal nagtipanunot ko. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasiw na nang. Bakit? Agyaman hakta nagawid kan. Ala, bagkatem tabag ko, tayunog mo. Wain, bakit? Oksutem ti sapatos ko, taalaem ti slipper ko. Ariglado bakit? Antay ka. Ala, labaam tin sangput ko abadaw, tasaan ang nalabaan na kita. Kalpasan na, ingka makitsenda, tailutwan nak itinaimas ataraon. Di ka agmulagat, pagserbyan nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka. Tong palam amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langay. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit? Alang arod. Rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngumnay, agsi natapay la iti kwartaw. Di tapay la agab-abay. Taagag-agasak pay lang nga aging kaita. Naawatam? Uwawan bakit? Nawatak. Tinungpal ko nga rod amin na kayat ti asawak. Inanusak ti nagbalin nga under di saya iti sumagmamano a bulan. Ngam kalpasan day ta iniinut matla na ayok kat nagsublimanan ti normal ang biyagmi. Kat naragsakak tauray nakabasulak iti asawak napakawan naklata. Kat naragsak kami manan nagdandan na.
Inijak mata na namin pinsan tag babae talakaya kon. Kan talaga nagbalbaliw akon. Alakastan ti pagayam mo, Freddy. Rumbang lang agbalbaliw kan apagayam ko. Tawan din nasaya at nga itdun ti kastangar aramidem. Tano kayat mo naragsak tagbali na pamilyam. Liklikam dagaramid iti may kaniwas. Agbalin ka na pudno iti asawam. Tapnawan to ti rumswa asan niya pagkinaawatan. Alagagayam ditan tinagibusan. Wano nagpatinggan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wano your nose para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Kat God bless iti tonggal maysa.